Good morning guys. For today's video, i-house tour ta mo sa mong balay. Mong papa o. Pa, ito na nilungag pa. Mama food. Diba? Simpleng bahay. Ito ka nag-guardia dali oy. Cookie. Atay gwapa nga unggoy. Sana all ang lawog. Asa ikan? Abinawag ng lawog kag baboy nalibang ra day kag ikan. Sap na yung gabo. Dugatin mo. Actually cute guys, ang amo yung pinaka kuan gid nga siya nga gidak-an namo tuwa didto oh. And our pinaka special nga ilo.
kwarto. Nawan yung kaanyag sa lagmay sa suon o kalimang kwarto. It's so very easy. Mga kaistanan. Mga gwapa ramig dagwan pero among balay. Guys, ayaw biya mo kalimot og subscribes. Maluoy in taon mo sa among CR. Wala pa beto ya mo bubo. Dili naman good affordable good dayon nag-eskwela kami, wala kami nagkalisod kami kwarta nga pang palit sa mga kinganlanon. But soon, makuan ra lagi na someday. Kabalo mo guys, mauni kuan. Sarado sa amo ang bintana nga gamay. Ani, this one is illustration board. Mauni siya kuan. Ana ni slide ni among bintana guys. Sliding kuan ni ana ipakita. Oh, di ba? Slide. Di ana open. Oh, di ba? Simple na kay guys. Very simple. Sliding glass. Dayon mga dagway guys. Mauni among kuan, bangira. So guys, ay gyud mo kalain ha ngayon ani kay. Dugay-dugay gyud mo wa kauli guys. Dayon ang nabidiri is kurang manghod og ako ang papa so mauni na ni siya kahugaw kay. Dugay-dugay lang wa na magtuhan. Pero guys, ay mo pagkuhan ha, basin kayo gawan, di kami gawan. Okay, kuhan. Ikaw na. Something guys, 6 years from now. Pakita ng buto yan. Yeah, tutok lang sa among subscribe channel. Pagay kuhan. Like and share. Follow. Among galon o, tangan ng lingkod. Guys, si nanay, my old mother. Oh guys, very. Amo ang lutuanan is maulay ni siya. Maulay siya. Kana una mo ang lugaganan kana yan maglungag everyday since birth dira na mi. Tawag ko say na ikwantira na may gamay kasi malumong kasing tira mo magkuan magjikas na jikas akong magulang. Pakita na tong atok ba nga. Muna mong atok. Ining mag-ulan guys, di may mga on kay di man mi kalungag. Oh, muna. Pakita po ko. My sister. Ha. This one. Nara guys, buslot na yung tawon. Ara na. Balay na mo guys. Digid mi maulaw nga among kuhaan na kuan video kay. Dili gud mi nagdako. Og proud mi nga pobre. Pobre makamuno.